amo. Ya, sinlo na gamang area. Sinlo na Borno. Yes. Good morning, guys. Good morning, Kimyat. Hi. Good morning. Morning. Hanang bizas Kimyat, guys. Karon na aga mong kuan, guys. Unang trabahos. Karon na, guys, unang adlaw sa mong trabahos kalahi. Kadaplen ka ni motor. So, mga ito nami, guys. Anira ka pa dir? Iliya, anira ka daya. Jolaag ha. Bantadis papa ha. Ha, bantadis papa ha. Ha. Kamay ang gingan mo. Ito na may guys, miss nanay. Ato lagi na ng kalsada yan. Magkita-kits na naman talaga to guys. Wala. Kalaka ka to si mamakaw kay nas iliya magdagandangan po sa kalsada. Hadlot na rin guys, kinsak na das magan slag motor, magdagandagan sa kalsada. Ug nay kaduwas kim-kim. Anira ka kim, batas papahangan sa kawatos wakwak. Ito na guys. Ha? Agang ingan ni mo? Madalis papa? Ha? Asa to dapit? Mother ha? Asa to dapit? Guys, mato na mi guys. Nanaghang kuan. Nanaghang sundang, nagdakog pajong, nagdakog jacket, nagdapog kog pangbakbak sang likod, dehang baon, dehang tubig, duha ka kuan sa dehang tubig guys, duha ka ingani na. Duha ka kuan ang tubig, dekaw. Nagdakog cellphone kay orasan. Nagdapog og kamera guys, kay aturo ko dito mag-vlog. So, mato na ko guys. Mato na Miss Mother Day guys. Bye-bye be. Ingat. Ayaw ka daris kalsada ha. Adyaw aris kalsada kanjag na ay motor ha. Tula ka papa to ah. Pa. Ko na inday. Adi ah, guna. Agi mo guna day, haman. Namo to isa ka ingar eh. Oh, day po. To na mi Iliya. Kaya guys, hapit na mi. Hindi nang gitapok naman dari. Ari siguro maghihinlo dari. Kana mi dari kuan guys. Cash for work sa kalahi dia. Ang mga laki to adatos kuan. So sila sa mga graba nagpatag sa gianan. Kami dari naguna-guna mi dari guys. Ano yun mo na manggunahan. Stilan arang kaluoy ka dos buwak. Naghagag ra ba yung taon na nagtag-izag tisok kung saan marang gipangguna. Basig pamunawan mi dani ron taud. Nga nang ipang ara ra basig kalaminta sa gipaguna ra. Ginaman gunahan naman natin kay may lain. Mato pa dito tas kabumpat gibut. Kabuang-buang ko tong banak ko lugar. Lagi. Anak-anak ka guys na laliman tibuok ni poblasyon Alicia. Ay guys ya. Ang mga laki nagpatag sila sa mga graba. Ang mga badji dari mi. Naguna-guna ang mga badji tapos borbor hartohang manghod. Tapos mother ang daghana na guys taman dito to ah. Daghana na kazu. Dari ko guys maguna-guna. Nagdari ko biskuit guys to ah. Kaya hanang extra baligja. Hanang ibaligja unja. Madura naman na. Hindi na tagman dito. Arang kasayang kadugbuak guys te amoy ang mga sagibuon. Pastilan. Tungod man ako din kita lang di sa puling dali sila pag sindo ba kaya pagbuwan sa DCR ko na may mga andi dai nga kumda kan sila ni Credits ganis ka na human tulungan ko na kaadlaw na human sa buhat o DCR tong Kumbati mga minso. Bor. Kumbati mga minso. Kumbati. Mad. Kumbati mga minso. mga pamilyado kumain. Mga pamilyado dali. Dali aguna na ninso. Grabe naghana. Uy, 400 kapin. Asa? Grabe guys, 400 kapin. Against the light man. 4 pila man? 400? 423 tanan. Grabe naghana. Kasindo na kung bulawan niya ay dagan. Si Kasindo tala ning Bulawan. Oy, bulawan na ni. Narami guys ang itapok ya. Oo, asa. Mga kauban. Nara kon tapuko nila kay yung mas kagawad gunahan ko na mga darig buwak. Mani-mani.
Abi pukog na unod, ha pang yung lukat-lukat, tumanday unod. Ah, bawal yan nila na. Ang malaki guys mo yung nagkuwas graba to, ay lang ipang patag ang graba sa gianan. Kami na rin mga badji, ara rin mis paguna-guna. Naguban, manilhig, nga guys. Ako am ko kadag silhig, so man ako magdag silhig. Amo! Kedenganan. Nih, putih. Ini. Coba kan. Oh, tiku buat sana gawa pemain nyimpir. Ano guys, sinlo na gamang area. Sinlo na porno. Yes. Thank you. Salamat sa mga kameraman. Taras kagawad to nagtuduk-tuduk asa may pang bala ni sa ugma. Naghahanap ka guys, uy. Kumana gila naman sa umana dahil nagpatag dari. Kumana. Pata na. Ito na tubig guys. Ito libreng tubig. Ito na ito to. Bur, raraling mo bur. Ayaw sundang. Dari mo sundang, isandig dia. Oh, ato na ko dong, balhin ako dong sa ibabaw. So guys, ato na may dito mo balhin. Kaya humana na magdarig guna. Bus. So ato na may dito. Ito kas mahayag. Hala. Una. Dari na po may mangguna guys. Ya. Ang tiwasan itaw. Ring ilang ginuna dari wala tumba. Wala na tumba. Makatumba. Manipaghang sundang gibaid gani ha. Tumba di ay. Para lami agad ito ni tag-ija kay hinlo na. Nalipay na gano'n yung pare. Uy, manay ko. Chapil. Syarog di ba hinlo na nag-isa kasityuhan guys nga 400 kapini nang giguna. Napati. Months no. 400 kapin. Halit sa kuno day. Palitan. Kana halinan ako. Dito kumusa kay. Sus ginuga pili pagtraho. Si Zay papili ada to ide. Ay kare, ribis kong way palaman. Oh, kare. Isa kapak. Isa kapak. Sana guys, sana ko'y halin. Pinangan mo abo to kuha, 3,000. Pila to? Hoy, dali ari ha. Pili na. Kaya umma magdala kung salad, aron na na partner. Kanay sa kapak. Grabe. Pila ba? Why ay Adja pala. Mana guys? Diyan ako halin guys. Sa ato aga mong first customer na palibre in town si dari sang silingan. Gilibre rin lang po guys, gansang malibat na delikado. Mubalhin nami guys, ato namis. Asa kadapit? Spikas. Ato na to to. Ato kong mas kaangaw. Kaya haman naman dari. So malhin nami guys, ato namis kaangaw. Balhin nami daris. Balhin mis kaangaw. Alan na nailong? Oh, that's mother. Malhin nami guys, ato mis kaangaw. Dahil na po mi guys, kaangaw. Ito, nahantar na po. Oh, luunon dito ko dami. Luunon ka ajo. Ara kita. Diyan na may daris kaangaw guys, daris pikas area. So ari na po mi dari mang lampas. Dalas mga kakiliran na mga kasagbutan. Ang kami guys, dami dari. Naihang kaaban dari tigsilhig, ako pitig lampas-lampas. Tiguna, nalda, likod. Ano namin dari daplin sa mga karsada. Kami dari maguna-guna guys. Ari ko dari maguna-guna dia. O pag uban, padung pa dia. Guys, manghinahinay na ko dari guna.
Kay arong na ako iagi. Yes no. Tang. Good. Guys, di ako ikuan ya. Di ako nakuha to ka manok. Dari hangit sa gibo. Ya, dito ka manok, guys. Kaning kanan unza. Kumbatin tawag panghiguna, guys ya. Nagamo dari, hinlo-hinlo na daghang tungod ya. Dari padung. Wala, CCTV nila. CCTV ni DSWD. Ay, dilikat. Kamu. Amen, guys na. Tara nga lagi na nagasa. Tara nga lagi na ito ginunahan. Manok naman Miyon. Miyon man na nilsulisod. Anda na pa ning tulo, kani salin. Sa maning ko ana ha humot lagi. Kani sagbuta ba ya? Kani guys na. Minsan ning ko ana na yo. Bahundi. Sa ningan daning ko ana? Baka lagi. Albahaka. Tambal na dyan kamutok ka na magkalibanga. Albahaka na si guys na humot. Tambal na dyan. Humot si kani humot ng dahon. Dana may daris tengas. Dana may daris tengas kabaskan guys nagkuan guna. Anda. Tengas kabaskan. Charog di mahuman og dali guys, grabe naghana namo. Kapag pa dungat to ibabaw. Katag. Haratos ilmil. Ah, awit sa kwenda. Ara kabutan ka jo, nagdag pala og guna. Shout out. Lakaw na kay topay daghang gunahan dito. Ay, sinit kayo. Nagpapandong na yung taon rin sa Madrid Kakao, guys. Pandong gaan diilhan. Kumbati. Guys, nangundang nami. Kay grabe, nagasang inita. Kay karon tata maniud to nami, pahuway sa mi karejot kay Galaw na ni dyan, humalik na ni. sa mga 1:30 balik na pud. Karon pahuway sa mi dari. Dami dari first cousin ni mother. First cousin ba na ni mo na? First cousin ni mo? Siko ay. Nung alil. Gusto mo na si Doy, kamera? Cute no? Shout out ni ate. Cute. O dari may nagpahuway, pa-relax kay nagibawon man mi dari. Hilma. Makita ta sibuk libutan na na. Miss mother. Miss ate, tindera ni Badam. Nakita mi dari. Nagiuban mi dari guys na nagibo darin daplig parsada. Majo na laman ni kay bibo man po. May kado. Maniud to na meron taataad guys. Ugma ko, natukuno tas maayahay. Diretso na naman tangat ko dati. Ugma guys, ato na pud mis mahayahay kay mama naman diri. Daan, para nga, kuan, dili tama. Muna Maniud nga, to na karon taataad. magkat-agkat-agtar. Ara jika plastada jika juga hang suga guys. Oh buwad. Oh, asa kinalamian ni kaajo humot buwad. Ugma sa alas 11, ngaron. Buwad humot kaajo ni guys na Buwa buwad. kong kuko kay. Dana Dali guys. mo nagbulho ta dito sa basak. Buwad. Manay ko kadag asin. Naibuwa dyan mag-asin pa. Di da may itlog. O di na kinahanglan. Ano ang nakakonect? Di na da kinahanglan ng asin guys kay Naibuwa. kadang na ay. Wana ka jud puro na ka jud ni tambaws kidney. Tawag mo. Ay, Te, naparo mo pa na ito ginamos. Ginambos sa payasin. mo na guys, grabe darig buhol, puro ka jud parat. Parang ka jud. Ginambos tos lang tuyo na buhay. Pati buwan. Nanuli pa man ko gas asin nga diyan naman day buwad. Di naman ko itlog Namo, guys. may ya. girma kay barang na mo. May sakit na mo na kidney. Ang daghana mo ko'y kauban na mo dari guys mga teenager. Mga 60 plus ang edad. Naanay mga. Daya, mali pa yun. Dasati di adi pa mailag senior. Mali pa yun. Nakaado. Hi! Shout out diha sa mga kailang ate. Taga sa Bakati. Nagkakalingganay. Kalingganay. Shout out sa mananaw diha sa taga Kalingganay.
Sabi dari guys kay arang hangin na. Maka-relax dari silang area ba. Itong under des kabasakan, na napay kabukiran, ha mong paliliin. Sila maliguglan daw dani. Manglaro. Las ate. Sige. Sige te. Dari mo tayo gagaw ni mother. For example, first cousin si Yo Alil. Uju, nana uju. Guys. Nami dari ilang area kay arang kajuka. Taas taglantawan. Taas taglantawan ba? Dari skilid guys, kabasakan. Dato po sa atubangan, kabasakan. Dari pikas po, kabasakan. Aralami ano, way, sabod-sabod dari hangin guys. Minsan tataon, mamalik mi guys. Tapos, gunahan. Oh, jud, manilong jud ang uwan. Mga antanin jo guys, dahil sa itlog, dahil buwan. Ay mo na. Para sa buwan na po. Yung to tanin jo, sa baling na may. Kali ko rin, ano? Nay, di na yung luto. Yung to tanin jo, ni Udto. Preto is that day ah. May buwan. Pangangka kami. Wa lihit ko mga nang kaura. Dahil nga sa mga channel dahil kami tan